Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw ug welcome na sab dining atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas sa atud kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo og tigapudapod sa atong mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay mga pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang ato ang mga produktong herbal higalag igsuon 100% gayud nga makatabang sa atong lawas. And sama sa naandan dinhi sa hugyawan sa SED Panyawan at dinanay kani atong partner sa health nga maghatag og paghubad sa mga klase-klaseng mga balatian nga angayan atong mahibaluan. Si Sir John. Sir John, maayong adlaw di kanimo. Adlaw kay muda Sir Rick Nox, tara na itong mga tipaminaw. Sa atong mga listeners and viewers karon sa atong hugyawan sa SED Panyawan, timani kanunay nga ang tuyog tumong sa SED Marketing mao lamang ang paghatag og dugang impormasyon kaalam og kahibalo kaninyo aron maluwas kita sa mga klase-klaseng mga balatian. Ang atong mga produkto igsuon ang SED Panyawan Plus Mangosteen, ang SED Panyawan with garlic, apil pa ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Tulo ka mga klase sa mga kapsula nga angayan natong pagapilian para sa ato ang mas maayong kalawasan. Aduna pud kitay haplas igsuon nga makatabang og dako sa ato ang lawas ang ato ang SED Liniment Oil, ang klase sa haplas igsuon nga nagaangkon sa methyl salicylate camphor ug menthol. Ug usab ang atong minagrosong klase sa kape nga tinuod gayon ang makatabang sa lawas. Ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix sa mga mahiligon sa kape diha, no? Pagkape mo sa ato ang minagrosong klase sa kape kay kini tinuod nga makatabang gayon sa atong mga kalawasan. Bueno Sir Jan, karong adlaw pagahisgutan nato kining mga nanghubag nga mga ugat-ugat ilabi na gyud sa ato ang mga lower extremities, no? Kining ginatawag nato mga varicose veins. Unsay sinugdanan ani, unsay hinungdan ug unsaon ni pagtabang. Mo ni ato ang paghisgutan karong adlaw Sir Jan. Ang varicose veins or varicosities are swollen, twisted veins that lie just under your skin. Murag makita nato na mailhan nato na siya gumikan kay ng hubag ng mga ugat sa ato ang usually mga katiilan, mga kabagtakan, no, apil pa gani sa ato ang mga likod sa tuhod. Kani mga varicose veins sa usahay makahatag pud kini og problema, no, kay sakit mabati nimo. Sir John, tagay ko na taghubad gamay mahitungod aning atong ginahisgutan nga varicose veins ug unsay maayong tabang ang mahimo sa mga produktong herbal sa SED Marketing niini. Ang varicose veins, Sir Rick, no, sa pangalan nga veins, no, part ni sa itong mga usa sa mga klase sa ugat, no, sa itong lawas. So natay veins, natay arteries, no, natay capillaries. Ang kaning veins na to, Sir Rick, no, mo nitong isa sa mga trabaho ni is katong pagdala sa mga unoxygenated blood, no, padulong balik sa tuang kasing-kasing. So naay nagpadulong, no, padulong ngadto sa mga selula unya napuntong mudala pud sa dugo pabalik sa kasing-kasing. So kining mga veins, no, mostly mo nito makita nato ng mga kaugatan na lutaw, no. Ang arteries man god mo nitong lalog. So and isa sa mga kinaiya sa arteries is katong mupitik, no. So kani atong mga babati dinhi sa tong pulsuhan, sa tong liog, dinhi sa tuang wrist, no, na kani siya sa tong sa kaning femoral, kaning sa tuang dapit diri sa tong groin, no. Kana mga kana sila mo na ginatawag nato ng mga arteries, kay tungod kinahanglan og pitik, no, kailangan og
tabang sa kasing-kasing aron nga mapadagayday ang dugo no ngadto padulong sa tuang mga selula. Ato mga selula nang ginahanglan og oxygen ug mga uban pang mga sustansya gikan sa tong likaon. So ang atong dugo manggod ang marag transport no dira ginabutang tong oxygen, dira ginabutang tong nutrients padulong dito sa cells. Karon paghuman kung wala na gikaon na sa cells no ang oxygen o katong nutrients katong imuhang butanganan no pabalik na pud na siya sa heart kay magkuha na pud bag-o. So pinaagi ana dahil dira sila moagi sa veins no kaning mga lutaw na to na kaugatan na makita na to sa itong mga kamot no kung unsa asa no ginabutangan og kaning ginatusukan no kanang dagom para sa kanang dagom para sa dextrose kana no. So kana no nganong na adunay varicose veins sama pud na siya sa pagka marag sabay tawag ana pag loosening sa imuhang panit adunay pag-usab sa integridad no integrity sa imuhang mga tissues no sama sa kaning nahitabo sa imuhang mga veins no kining atong mga kaugatan nga kaning mga lutaw na ugat tungod man gud na sa sample sobrang tindog no for the whole day ang ato ang veins manggod tama para masabtan nila di ba nag-iskot ganiya sa kinaiya sa artery nga mopitik. Ang kinaiya pud sa vein no is katong kaya niyang isaka ang dugo. No so kung makita nimo nang imuhang dugo sa baba, di ba? Syempre counter siya sa gravity no. So ang gravity pababa man gyud na siya. So ang dugo aron nga mosaka siya naa siya mga valves. So kanang marag mo secure na valves pag nana sa dugo ana yan na po itulak abli tong valve musaka na po ng dugo musira na po siya. So naa siya yung mekanismo nga mong abli sira karon if ang isa ka tao no nagsige siya tindog for the whole 8 hours like sales lady mga cashier no cashier o uban pang ng mga trabaho na nagtindog permanente or labor no na trabaho ang nahitabo is katong valve na nasigig ana-ana dili siya makapahulay no antod sa mawad-an siya integrity marasya ka ng maunsa ba ito ka na marasya marustrade ba maragog marasya ka ng guma nga magsigig bira-bira pag sigig bira-bira na di na siya mabalik nawala to yung elasticity. So same na sa varicose veins Kuya Rick no nga later on sa balik-balik no na kanang paggamit sa mas mismong ugat nawad-an na siya integridad unya mulutaw na siya makita na nimo siya no? And then mostly dire nimo na makita dinhi sa tuang mga tiil, sa tuang mga bagtak, sa tuang mga paa no. Kay mostly dina tong ginatawag nato nga nagmalisod isaka ang tuang dugo no. Ikan kay tungod manggod sa gravity. So mo tong diha kasagaran mawad-an og integridad ang ato ang mga veins. So kana siya Kuya Rick no, mo na siya marag unang presentation sa ginatawag natong varicose veins. Okay. Dugang eksplanasyon sa mga paghubag sa atuang mga kaugatan matud ba weakened o damage nga mga valves sama sa gikahisgutan ni Sir John kaganina kani pong increase sa blood pressure no ug pati po ning mga genetic predisposition lifestyle factors ug kaning pregnancy or kaning pagmabdos mo ni ang mga kasagara pud nga mga hinungdan nganong manghubag ang atong mga varicose or kaning atong ginatawag natong mga veins no sa ato ang lower part sa ato ang lawas. And as we have all known, gravity plays a major role ani niya gumikan kay birahon man sa gravity ang gibug-aton sa ato ang mga dugo no. Mo nang ang uban tungod kay siguro ga sigig tindog bagsak kayo kanunay ang ilahang dugo sa ilang tiil. There's a tendency nga ang mga ugat mo'y manghubag. Ang kadugayan sa tantong binuhat og yunana dili na makabalik og normal ang ilahang mga veins. Dili naman na kay sa mga tiil apil pa kay na sa mga kamot makita na to usually pud ana niya mga kalalakinan mas dagko ugat ang mga kalalakinan ug mas klaro ikumparar nato sa mga kababayenan. And kaning ginatawag pud nga increase sa blood pressure posible pud kana siya kay adunay mga factor na tungod sa kanunay nga ato ang ginabuhat no makahatag pud og pressure sa ato ang mga dugo sa ato ang mga kaugatan.
Sir Jan, unsa may maayo nga pamaagi pananglitan nga atong mahatag nga tabang sa mga kaigsunan nato nga nagaagi nagasinati ini. Usa sa mga gihisgutan kaniadto is katumang ibitay or ipatong ang tiil no pag kadahuman og trabaho para at least matabangan nato ang mga katiilan nga mapanaog og balik ang dugo nga gikan nagpondo dito sa atong mga tiil. Advisable po ni para sa katong mga medyo dagko na og kanang ugat-ugat sa tiil no kanang mga gipambarikos na sila pa. Inigabot sa balay maghapla sa said liniment oil, usa sa mga maayong haplas sa kanang mga sa ato ang market karon nga napamatudan nga maayo kaayo ang pagtabang niini labi na gyud sa pagtangtang sa mga hubag-hubag or kanang mga inflammation kay tinod ba Sir Jan kaning ginatawag nga varicose, considered man ni siya nga inflamed no nga kanang mga kaugatan nato, di ba? Tinawag yun na Sir Rick, no? Kaya tungod man good magabulge siya ba? So meaning ang atong mga supataw ka na mga cells sulod sa dugo no, dili man na red blood cell, naman ay white blood cells, na atay platelets, na atay uban pang mga cells dira no. So tungod niya ng damage no, makakos kini og katong ginatawag og inflammation. So mo nang na-inflame ang atong mga kaugatan, mo nang ang buhaton yun everyday tama to gingon ni Sir Rick nga kung night time isaka gyud ang tiil no kay para matabangan nato tong ugat nato nga di siya malisdan kay di ba gravity man to no mo to ginaingon nato kanina if ever isaka nato tong tiil matabangan nato siya sa blood flow no atong pag nagayday sa dugo pabalik sa tong kasing-kasing ug di siya makapoy ug di siya muad anong integrity o tama to butangan nato siya og haplasan nato no sa tong said liniment oil tungod kay usa ka vasodilator ang counter irritant kaning atong natawag na said liniment oil dako nindot gyud na siya makatabang ni sa ayang kainit makakos kini vasodilation pagdako sa bangag sa ugat no so dagayday lang gyud suportahan no kato atong mga veins na nawad-an na siya integrity like sa mga varicose veins. Usa po sa mga ikatambag nato kanang pagmedyas og hugot para dili gyud ma-pressure ang ato ang mga kaugatan sa mga kababayenan, mga nindot kay ilaha kay at least kompleto no gikan gyud sa tiil padulong adto sa paa, pinaagi sila mga stockings makatabang pud kana para pud nga dili pud maghubag ang atong mga katiilan. Para pud sa mga kalalakian, mga tight jeans posible nang pud na makatabang na sad na og medyas para gyud nga dili gyud hatag og paghubag kay I remember someone before during atong high school pa mi Sir John kanang member to siya og kanang varsity team. Kanang ang iyang ginareklamo sakit iyang mga ugat sa tiil, no? So katulang daan pag matuod na to siya nga varicose to and then sakit no mo nang kinahanglan nga matabangan pud to. Aside niya na para pud sa mga kaigsuonan natong nagtrabaho nga nagsigig tindog sama sa mga sales ladies, mga guards, or security guards no. Mamahimo nga kung pwede lang maglakaw-lakaw panalagsa para at least dili mapundo ang ato ang kading dugo sa atong mga tiil. And aside from that, if you have a couple of seconds or minutes nga lingkod lang para makapahulay pod no ang atong mga tiil. Kay kanila bang mga kasagara pod, di ba na kaning mga nagtrabaho mga babae nag-high heel biya na sila, meaning to say tiptoe ang ilahang porma sa tiil. Mas prone ba nga mudagayday ang dugo ngadto sa ilahang mga tiil ug dili na dayon makasaka dayon kay inclined naman daan ang ilahang mga feet no. So maayo pud siguro nga ilakaw-lakaw ginagmay para pud og higayon makalingkod para makapahulay pod ang ato ang mga kaugatan. Sir Jan, panapos nga mga pulong para sa ato ang mga kaigsuonan ilabi na gyud katong adunay mga problema sa varicose veins. Salamat kay Sir Rick no. Marahil paghapon sila sa pagsubaybay natong programa. Dili na kalimtan na maggamit gyud sa itong mga produkto sa said marketing labaw na ni mga naay varicose veins kay pwede ni siyang makatabang gyud ni siya mawala ang mga sakit-sakit sa ilahang na ilang gibatik no di sila mga katiilan o silang mga batang no din sa ilang lawas. Sa mga kaigsuonan nato diha karon nga napay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas timani kanunay nga ang ato ang produktong herbal na pamatud-an gayud nga adunay mga pagtabang ilabi na gayud sa mga kaigsuonan natong adunay mga ginapanghambin nga mga balatian. Ang said marketing mga higalagiso nagagama og mga produkto nga napamatud-an gumikan sa mga sangkap nga angko niini
nga 100% gyud nga makatabang sa ato ang mga kalawasan. Aduna kini gahom sa panyawan nga tanom nga di na pamatud-an nga mao kini mo hatag og alibyo og tabang ilabi na sa ato ang problema sa atong panglawas. Daghang salamat Sir John sa kahigayunan again nga nagkauban kita. Hinauton ta nga ang atong mga listeners na napoy nakatunan ug sama karong adlaw atong gihisgutan ang mga barikos. No, tabangan ang barikos kay dili angayan kumpiyansahan paggamit sa produktong haplas sa SED Marketing ang SED Liniment Oil. Makatabang ka na sa pauhi uli sa imuhang ng hubag ng mga ugat pinaagi sa imong varicose veins. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung adunay mga problema sa lawas, timan ikanunay nga adunay pagtabang ang produktong herbal sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing, tatak magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama og tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.